Constitution, no, sa 1975 Philippine Constitution, Article 14, Section 5, ang Estado ay dapat magtalaga ng pinakamataas na prioridad pag-budget sa edukasyon sa anumang antas mula sa elementarya hanggang kolehiyo. O ginaingon po, no, sa Article 14, Section 1 sa atong Constitution na responsibilidad sa Estado na paglahon ang panang kabatanunan na iyang isakpan. Pero sa kahimpang bakaron, ilabang na natuman ang ilang tahas, natuman ba sa gobyerno na ito ang ilang tahas na magpa-eskwela? Wala. Dapat kay nga wala. O aron mapailaluman pa ang kahintang sa atong edukasyon, no? O sa pagtalikod sa responsibilidad sa Estado sa iyahang pagpa-eskwela sa kabatanunan, kinatawag nato ang regional spokesperson sa kabataan party list na si kaubang Ronnie Clarion. Education budget! Edukasyon! Edukasyon! Karapatan ng kabataan! Karapatan ng kabataan! Edukasyon! Edukasyon! Kareha po na naglanog-lanog ang singgit sa kabataan-unan ngadto sa administrasyong Aquino nga hunta ng responsibilidad ni ini nga tagaan og atensyon ang education sector aron kitang kabataan-unan makatagamtam og dekalidad og aksesible edukasyon. Kini gigarantiya kanato sa tuang patakang balaod sa Pilipinas. Kini katungod og kini ang katungod nga nagsumikad sa pangkadalingbanong hustisya og kaangayan apan kapaligtaran ang gibuhat sa gobyerno. Gani, mali ang iyahang gibuhat. Mali ang prioridad ug pinaka ubos na prioridad niya ang mga batakang serbisyong sosyal. Sinay-nay Aquino, kani atong hidaog pagka-presidente ko atong balikong tanawon, mahinumduman nga misaad sa katawhan nga ang national budget for 2010 kini reform budget. Ato mahinumduman nga mao kini ang iyahang gipasiatag kanatong tanan nga kini reform budget kuno nga adunay kapakuhan sa iyang administrasyon itandi sa nilabayng administrasyon ni Arroyo ug sa mga nanlabayng pang administrasyon. Apan aduna bagay reforma dinha sa paghatag og prioridad sa mga basic social services. Mahinumduman nga 2010, Nobyembre 2010, gilunsad sa mga kabatanunang estudyante nga gipangunahan sa mga eskolar ng bayan ang mga tinagko o mga large-scale demonstration sa kadalanan gikan dito sa kauluhan ngadto sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod Pilipinas. Tungod kini mao ang ilang pagpakita, ang ilang pagpakita sa ilang kasubo nga ang administrasyon wala mituman sa iyang saad sa kabatanunan. Kini ang iresulta sa budget cut nga gipahamtang ni Nonoy Aquino tuig 2010. Ug pinakauna sa kasaysayan sa nasod Pilipinas sa panahon ni Aquino nga adunay pinakadakong kaltas ang edukasyon kung itandi kini sa mga nanlabayng administrasyon. 2011 national budget, walay kalahian, aduna lang gihapon pagtapyas sa budget sa education sector ug sa mga nagkalain-laing pangbatakang sektor sa katilingban. Karon, tuig 2012, baguhay lang na human ang bulan sa Pebrero. Baguhay lang na human ang bulan kung diin asa ang mga eskwelahan o mga pribadong educational institution mag-apply sa CHED sa ilahang intensyon na magpasaka sa ilahang baronin sa matrikula o ubang pang baronin. Huwag ka rin, March 2, duha ka adlaw
ang milabay gikan ni atong February 28 kung diin mao ang ulahing adlaw nga gisaad sa CHED nga magkonsulta ang mga administrasyon sa mga estudyante. Sugaton ta pinaagi sa National Day of Protest nga gilunsad karon sa nakalain-laing kabatan-onan og estudyante sa nasod Pilipinas ang pagkainotil ni Ninoy Aquino og ang iyahang walay pagtagad kanato in terms accessible ug de kalidad nga edukasyon. Unsa ba ang prioridad? Ang tanaw sa mga kabatan-onan, dili kini hisgutanan nga kulang ba og budget ang ato ang gobyerno para kanato. Apan hisgutanan kini sa prioridad sa administrasyon. Ang nag-unang gi-prioridad ang pambayad utang sa gawas o ang kining pagmodernisa sa mga equipment na gamiton sa ato ang armadong kusog sa Pilipinas. Aduna tingali maingat nga katuwad man usab sa ato ang mga ahente sa ato ang gobyerno nga matagaan og hayahay nga panginabuhian. Itanti nimo ang ilang katuwad ug katuwad sa libuan nga mga kabatan-onan ug lain-laing sektor sa katilingdan nga nanginahanglan og batakang atensyon gikan sa gobyerno. Kana nga perspektiba sa katuwad wala manukad sa pangkatilingbanong hustisya o kaangalan. Unsa may resulta? Ang ato ang edukasyon sa Pilipinas, gawas o ang resulta, niini kay wala man kita. Giprioritize sa gobyerno. Gitugutan lamang niini nga mas musamot pa ang privatisasyon o komersyalisasyon sa edukasyon. Ngayon ang ating panawagan, pwede para sa edukasyon, hindi sa militarisasyon. Tungod kay kini, usa sa mga mayor na rason kung nganong makapatuyang ang mga pribadong sektor na magpasaka sa ilahang bayranin o gani bisan ang mga state universities and colleges matuklod na mangitag kaugalingong pamaagi aron madulagan ang ilahang pondo. Sa siyudad sa Davao, adunay 20 ka mga eskwelahan ang nagpadayag sa ilang intensyon na magpasaka sa ilang baronon. Ug April na din ha, ang mga major schools din sa siyudad sa Davao. Kusa, katong Enero pa lang, ato ang nagisugdan ang kampanya bato sa walay puas na pagsaka sa mga matrikula. Gipaunahan sa Broken Shell College of Davao ang usa kadakong strike na nahitabo. Kung di inasa ang Broken Shell at dunay intensyon na mag-increase ng 200% sa iyang usa kaprograma din ha. Ug sukat ka ni Alto, naglaom na kita nga musunod na ang mga nagkalain-laing pang-eskwelahan. Ug tinuod man, liabot yun sa punto nga nagpadayag na kini nga mag-increase. Nisunod ang Assumption College of Davao, ang Ateneo de Davao University, ang University of Mindanao, Holy Cross of Davao College, ug upan pa ang mga dagko ng mga eskulahan din. Ganong patayo nato nga ginasaway ang gobyerno ni Aquino. Tungod kay kada tuig na lamang, nahimo na lamang kining trend kumbaga, na mag-expect o maglaom na lang ang mga estudyante na ano yung tuition fee increase na mahitabo. Inuniini ang kultura na buot nila ang atong dawaton. Dili nato na kayang dawaton. Namurabag kada tuig na lang, dili na rin posible nga maubos o dili pasakaan ang tuition. Tuod, mahal na kayo ang mga batakang palaliton. Posibleng murason ang mga eskwelahan. Gani, atuan ang ibalik kanilang argumento. Sakto ka mo.
taas ug mahal na kayo ang mga presyo sa batakang palaliton busa kinahanglan ninyong ikonsidera ang kahintang sa mga estudyante nga mao ang mga major stakeholders ginasunod sa eskwelahan. Mayroon na sunod sila ang atin na pag-increase sa mga salary ug suhulan sa ato ang mga empleyado sa sunod. Apan ang makaluluyo ni ana kung pangutan-on gyud nimo ang mga empleyado sa sunod aduna bay signifikanteng pagsaka sa ilang suhulan mutubag kini wala gigamit sa mga administrasyon sa eskwelahan ang nagatunhay nga balaod nga usa ka balaod nga adunay kinahanglan ipag-improve ug adunay kakulangan gani paguhay lang nahitabo nga committee hearing kagahapon tali sa Commission on Higher Education o nagkalailan ng mga student leaders sa nagkalailan ng eskwelahan. Aminado ang CHED na wala kini klaro nga regulatory mechanism pag-abot sa pag-monitor o pag-supervise ang mga eskwelahan. O mismo ang CHED aminado na wala nila matukod ang usa sa pinaka-importante the multi-sectoral monitoring body na mao ang mag-supervise o mag-monitor sa mga tuition fee. Napamatut-an na nato ang pagka-inutil sa CHED. Napamatut-an na nato ang pagka-inutil ni Aquino. Busa, dili na lamang sa inyo ni Ine nga ang-ang sa forma sa pag-ibisog ang alam nato na i-ask lang ang atong katungod. At tuang ang pagkusga ng hanay sa mga kabatakunan at tuang ipadangat nato sa kaunuhan nga ang kapatagunan sa siyudad sa Davao na isugon na mirehistro sa ilahang baruganan kabahin sa istutanang edukasyon. Busa kita, karong adlawa, ipadayon na magsingip edukasyon! Edukasyon! Karapatan ng kabataan! Karapatan ng kabataan! Edukasyon! Education budget! Dagdagan! Dagdagan! Wag! Wag! Wasan! Magkatulamang o may hapon ka na itong tanan.